Ania ang mga nag-unang panghitabo ug kalambuan gikan sa lalawigan sa Subo. Magtinabangay ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo ug ang Department of Public Works and Highways kon DPWH sa Tercero Distrito sa pagpalawom sa dagkong mga sapa sa lungsod sa Asturias, Balamban ug Tuburan nga kanunay mubaha panahon sa ting-uwan. Ania ang report ni John Fredson Granada. Mahinayon na gayud ang dugay ng gihangyo ni Gobernador Gwen Garcia sa Department of Public Works and Highways kon DPWH nga mao ang pagkubkob sa mga sapa aron mulawom kini ug mapugnan ang pagbaha sa panahon sa ting-uwan. Tabangan sa DPWH ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa dredging o pagpalawom sa mga sapa, ilawom sa mga tulay sa lungsod sa Asturias, Balamban ug Tuburan nga kanunay magbaha. Kaniadtong Martes, Agosto 31, nakigtagbo si Gobernador Garcia sa mga opisyal sa DPWH sa ikatulong distrito aron hisgutan ang plano sa pagpalawom sa tulo ka sapa, ang sapa sa Languyon sa Tuburan, Kambado sa Balamban ug Ginabasan sa Asturias. Kahinumduman nga giinspeksyon kini ni Gobernador Garcia ni adtong Disyembre human miawas ang tubig sa maong dagkong mga sapa tungod sa kusog nga uwan. Una nga trabahoon mao ang sapa sa lungsod sa Tuburan nga adunay 1.9 kilometros ang gitas-on ug gibanabanang moabot sa 136,000 ka kubiko metriko. Karong simanaha, sutaon na sa Provincial Engineering Office ug sa DPWH ang maong sapa aron masuta kung asa nga dapit ang kauton. Hayan nga mosulod og kasabutan ang DPWH ug ang lalawigan alang sa maong dredging project diin ang DPWH mao ang mo supervise kung insakto ba nga gidaghanon sa yuta ang knockout. But kinanglan gyud na nato i-seal kay the next time nga kusog kaayo ang uwan baha dayon na. Can you identify asa nga point sa Asturias ug Balamban nga medyo ni baha atong the last time nga kato akong gi-inspection? Kay mo ri atong ipauna ko. Ato buhaton ani kay ako maning pa-issuehan ako sa ang gravel permits, special permits, pero limited gid sila to the specified coordinates diha na as presented by the 3rd Engineering District. So magmuwa ta between the province of Cebu ug 3rd. Kay tabang sila, well, they will actually be supervising seeing to it nga limited to the specified areas and volumes. Uban sa taho ni Paula Mendoza. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. At ang uban pang mga kasayuran pinaagi sa pag-subscribe sa Sugbo News Facebook page o YouTube channel. Ako si Paula Mendoza.